Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ay, mautong suko kayong siya na ako. Matirang matibay lang yun, Maki. Oo, Miss Crisio, oy. Matirang matibay. Matirang matibay bitaw, Maki. Pero sa dihagidagit si Dong Jumari, wa kagyoy nahimo. Oh, Nang tarsila. Di kakakra ka, di ba, Maki? Hala, di man ko na tinuod ng Nahadlo ka, tarsila. di talaw ka. Bay ka nang mulitok nga matirang matibay, gahal-halang ka. ayaw ina ni Ana pagsulti si Maki ng tarsila. Kung ikaw, naana do panginsulto, then fine. Pero ayaw ni buhata sa akong atubangan. Miss Krisha, O sa di pagtuon ni mo ni Maki nang. Gamahanan, nga mahimo rin niyang madchiko ng mga tao nga armado, kinsa kalit nga ni hamag nila o midagit kang wa jomli. ko'y panahon aron makiglalis ang wahina. Hala, ikaw ra yun nakiglalis ng... Ikaw man ang mihatag og lalisonon nga isyu nang. Di man kami. On the first place, wa gyud kay labot sa among panagsulti karon. Pero misagbat ra gyud ka bisag out of order ka. Husto na! Husto na ha. Igo nas pag-insulto mo na ako, Miss Krisha. Og si kinsa man ang dunay katungod dinhi nga manginsulto ng tarsila? Ikaw? Nang tarsila. Unsa? Dasig lang. Helom! Matirang matibay ng tarsila. Matirang matibay. Matirang matibay. Hilabay! Gangal-ngal ka lang, Maki. Pasensya na gid mo sa akong mamatar sila ha. Labi na gid ka, Maki. Ay, okay ra yun ako, Inday Brina. Na, di ko anak panginsulto. Ang saan nga probleman ko? Kalimtan na nato. Og ato siyang sabton, Maki. Oo, maoy yun. Salamat, Miss Grisha. Maki. Basta kay maglagot lang yung na tawhana. Hampog kiro. Murag dili tala-tala og naong. Mamatar sila. Rena, nakaila na gyud ko sa kumbatasan. Kung dili gani ko ganahan, dili gyud ko magpaka-plastic. Tarong nga klase sa tao kana si Maki, ma'am. Nasayop ka kung unsa man ang pag-ila ni mo niya. Brena, Pasagdahi sinang tarsila. Dili ni mo siya akawan, Maki. Ako ra ba, no? Kausara ba yagit ko palaguton, Miss Crisha? Initan yun gani ko niya sa way igong hinungdan? Na, makailag yun niya siya unsa kung mao'y masuko ang giingon niyang murag tala-tala og naong. Maki, Dalawan man ko, good. Pero matirang matibay. Mukilaw ba yung sad kong satanista? si Maki. Hait kay sa tinanawan nga rin ako. Masok anon kayang naw nga nagtutok na ako. Nasuko siya na ako. Pati yun ako siya. Hoy! Anong ingon mo nanay mo tinanawan ako? Suko ka? Nasuko ka ba na ako, Maki? Kanahan ay, may sutoy og lakaw ang tuntong nagbilin og isog kag tinanawan nga rin ako. Ah, musipyat ka gani na kung tawhana ka. Lubaon tag yun niya ka. Senyor Minard Pinapides, dili na bata ang imong anak, aron mahimulan na kong diktahan sa angin ining buhatong. Bakakon kang pariya ka. Senyor, kabubuton nila ni Jumari Pinapides o Miss Crisha Bascon ang muhimong adventure.
pangitaon ang misteryosong yuta sa adlaw. Ang Tierra del Sol. Og saksi niya si Maki nga yung driver. Tungod sa inyong kabuang, natiskitahan siya sa mga antagonista ug ilang ginagit. Ikaw ang hinungdan ni ini, Padre Ferde. Sinvergüenza! Kung mauli ka din sa La Tierra, dalikyataon niya ko sa kumpinto. Kay magsulti ta, Senyor Minal Pinavides. Dili ka mag-usik sa akong panahon aron sa pagpakikita ni mong pariya ka. Pare nga kanhi dragadik! Bye! Nagtuo tingali siya. Nga nalimot na ko sa iyang pagkadrag adik kaniadto. Baya! Kaliwat ka tumikiha. Nagpakauaw ka lang pariya ka. Menard, Uy, mupauli una ko sa bay. dili ka na mo pauli sa inyo. Rulay dalangga. Anhi ka na rin sa akong panimay. Menard, Kutaga karon jud ayon ang piskot nga barseno. Og sultihi nga imong iuli kaniya lakip ang property. Nga imo karong gipuyan. pero Menard, Wanay pero. Buhata dayon ang gimando ko karon kanimo. Nakisabot rulay na lang ga. oh, nakasabot ko, Menard. Kalkinsa ka ng mando, kang Leonard Buenavides. Ayaw na og tuki apa ka ng mahina, Varseno. Gihatag ko na kana ni Morolaida. Pero dili ko gusto og daghang samok. Maong iuli ko nimo ang maong property. Alaot ka kung magpada ka sa mando niya ng tawhana. Musamot ka kontrolahon ka ni Leonard Buenavides kung kawagtangan ka na sa tanan. Mao ka na yun daw na pag-ayo at tornero Laida Bascon. Varseno, Ako na kinagihatag kanimo. Busain mo na kana. Aron may kapuy-an ka mo sa imong anak. Basta kay nabati mo na nga ang akong desisyon. Rulay na lang ga. Gisultihan ko na siya, Menard. Good. Biyain na ang maong property. O balihin na din sa kong kaugalingon. Isipa nga imo na sa kining panimay. Menard, Naara siya. Naghinuktok. Ay, naluoy ko nga nagtanaw sa batan noong Buenavides. Dili siya kaaway. Dili kaaway si Jomari Buenavides. Apan may mga tinguha siya nga makapahimong sagabal sa kulto sa iyang amahan. Nga makaapikta rusab kanamo ingon nga susamang nagsimba sa manulunda nga sungayan. Ay, hinay ko na lang kini sa pagsira og balik ang pultahan. Naluoy gyud kaayo ko nga nagtan-aw ni Dong Jomari. Buutan siya, dili siya sama sa iyang amahan. mao ba, Punyong? Oh, Ingracia. Ay, naluoy ko nga nagtan-aw sa batanong Buenavides. Ayaw kalimot, nga buutan ang akong alaga, Punyong. Lahi kaayo in taon kaayo siya sa iyang amahan. Oh, tinuod ka na. Saksi gayod ako niya na, Ingracia. Unsa pa man ay dugang mga plano sa imong supremo alang ni Dudong Jomari. Gipaabot na ko nga muluwat siya o pamahayag o saan ang mga gutlua nga magpahibaong pabuhian na lang si Dong Jomari. Hinaot pa unta. Kay ako, sama na sab sa iyang idahan nga, mahingawa gayud uyamot nga gidagit ninyo siya o gikustudiya. Basta kay ayaw lang yun o kabalaki ang iyang kahimtang karon, Ingracia. Dili ko kana malikay ang bation gayud, Punyong. Sige, bye, Ingracia. Bye.
Nasayod ko. Nga naan na sa maayong kahimtang si Dudong Jumari. Apan dili na ko malikayan nga mabalaka. Ingrasya. Senyor Maynard, may isugo ka na ko, sir? Gusto talang kang pahibawon. Nga anhi na mo puyo aning baya si Rolaida. Ha? Pabiyaan ko na niya ang iyang residensya. Nga kansang orihinal nga tag-iya. Maonging ex nga si Barsino. Gisultihan na di ay ka ni Menard. O Rolaida. Ma'am Rolaida. Ayaw kalimot niya na ingrasya. Kay basin og mayagyang paunya hinuon ang dugay na natong tinaguan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!